gid kamunggay. Dili ba ito? Surya ba? Pag kamunggay. Kuan nga ba? Green kristalan ba? Tambok kay nga kamunggay. Oh, tambok kayo. Oh. Daghang kamunggay diri sa kona. Papay mga lata niyo San diha. Isidro. So mga kabay, susok iyo no. So balik sa kamunggay diri. Ay para kuan. Subakan ko. Oh, pasa. Bakal sinugba, okay, kuan. Tinapa. Ay nung isda bitong dako yang ulo isubak. Tangay ni aga. Ang ipalit pud. Lami kay lang kamunggay diri oh. Sana kani. Labas. Salamat kay ma'am. Ay, picture na kamunggay. Wala nagtusinyo. Naaman pero Wala. kahon. Ato. Oh, ato kay ma'am na. Ito kayo oh. Salamat ma'am. Okay mga kabayers. Dungagan pa. Nag-video mi kay amoy download sa YouTube ba. Kaya naman ko i-vlog ko sa YouTube. Bidungagan ni ma'am. Daghan na kayo. Okay. Uy, salamat. Salamat ma'am. A few moments later. Okay mga kabayers. Okay. Dali. Oh. Nay mo? Ito na unan. Ito na. Okay mga kabayers, salamat. 1 hour later. Ang abot na sa balay ka ba? Giutan din kalamunggay. Mara ni resulta ka ba? Kalamunggay subakan og isda. Oh. Butang sili. Hello kabayers. Kain. Oh. Sabaw. Ito ang kamunggay. Ang daming kamunggay ah. Okay mga kabayers. Ang galing na. Muna yung kamunggay mong gipalit ka gini ha. Grabe ka labong lang kamunggay dito. Dagang kay dahon. Palit mo yung balik jis, dagang kay yatag. Muna yung giutan na mo, butangan na mo isda, sagol. Muna libre na paniyod to. Okay mga kabayers.